Ay guys, medyo adlaw tang tanan. Nahamala ko panuwas manok ug iring. Ma'am gini ang buhat kada buntag kada alas 6. Tuwag manok ug iring. Mga kalita guys, ang sudan. Pansit kanton ug karing Kristuna salina gabi ini. Sabi. Magamay gipang palit nga ni kay harong di na ko magluto-luto ba. Kanta guys. Tagkaan dani. Magkuan ta kus gawas ta kay taligsik man. Wa naman pisilhigon kay nanilhig mo og hapon. Kaanta. Ano ko ikang saging. Natubay siya ko saging dari dilata. Medyo pagkatapusan March. Ngayon ang amo naamday ko na kay ka sudlan lain, mag-advance ra kuno ko arong ibayad niya. Ko. Di mo pwede. Pwede para mong advance hagbayra. Na para man ko ka utangan, kabayloan, hagbayra ko ka. Kaimpas din yung utang. Paman. Way maluoy. Yung kamot na ko gaho. Basta siliksit, abay, wa mo nila pagpusag din nila na night. Nangga man nila. Nangga at Rhea. Tinidor ko kay kariba. Yung tinidor. Samot mo gilis-liksik. Pauliin ko na po kay giningaw na. Ang gam-aman ang tusak ko dali kay napayotang. Mamang ko'y ka beluan mamang ko'y ka pwede mo advance. So, kung ka trabaho dutog sugod, dahil maputoy nga binuwan kay naglaw man. Hindi ko pwede ma-advance. Na palagi ko ika
Biluan lagi ko tangan. Magbayar ko kabayad, ma'am. Antusa sir manang naong, ma'am. Wapitaw po na pasagdig imong mga iring ug manok. Gitulong mapagkusugo nimo. Kay lagi na ko'y utang. Murag buros rabi siguro tong iring. Wak mo magpigan. Dapat na mag kasada dari guys. Lagjo na magsilingan. Silingan at bang. Dadto, kilid. Busog na ko nga niya. Sa kabok pa si kanto. Ano nagali ulit? Saan man kubre man ta? Napi amahang liksi at ang dugaga na way suporta. Ang tirantag magsuporta kada buwan. Wapoy. Tabang ko sa kalisod. Ano ko guys? Thank you Lord, napasog ko. Hindi at ng uto. Sugod po. Salamat guys. Sarapod kay mo na itiliksik at tukos gawas. Bantay no kay mama ubo ko no. Ni ani mo kinalangan no.